Congratulations, Apo. Nani ka kay imong kaugalingong negosyo. Salamat, Lo. Siyempre, ikaw gud may mentor ako, Lo. O dako ikaw salig nimo, Lo. Maong naring kamot kong maayo. O karon, nakabot na ginako ang akong pangandoy, Lo. Wala ko'y pangitaon pa, Lo. Ako doon na. Ha? Unsa man, Lo? Nangita na yung taon ko sa akong apo dong. Lolo ba ya? Binagkukunsa. Huwag mo ka lang butangan, Lo, eh. O sa guywa, good taon. 32 ka na, oy. Unya, wa pagyug ka maminyo. O, bisag uyab man lang, wa yun. Ay, kabalakan ko, Lo. Ay, nabalaka ko sa akong kaugalingon kay basin og di na ako makaabot sa akong apo. Ano na pagsulting yung anak, Lo? Tapos pa kayo panahon, Lo, eh. Di ka pa pwede mawa sa kalibutan, Lo. Nakinala pa ko rin mo. Ay, mong paspasin na diha. Si Lolo ba ya? Ay naunsa man intahon ka pa, uy. Ayaw na kong apurahan na si Dong Brent. Good. Kanya hayrang relax na kayo ng imong anak kay di man imo apurahon. Ay, unsa may mahimo na to kung dili gyud siya. Usa pa, busy sa siyang trabaho. Labi na gyud karon nga nanasad siyang kaugalingong negosyo. May mahimo ta. Unsa man? Ato siyang i-blind date og mga babae. Nahala, sige pa. So ayi kung mo effect man ang planuha pa. Lulo eh. Sabi babae imong ipihilan ako eh. Unsa may problema na dong? Kagwapa na, unya sexy pa yun. O lagi, gwapa o siksi. Pero baho nga pa. Ha? Iyar bigay sikit yung naong sa akong naong. Ako yung focus ka mahulong. Mao ba di ay? Ay sige ay, pagitagpagi nga makalingkawas ka diha. Kay mayit na kog laing babae para nimo do. Lo, Hmm. kapilang man ko mo girito og laing babae, eh. Pero, puro yun ay mga apan. Yo sige lang. Di ko muundang hangtod nga makakita ito og mauyunan yun nimo. Pa, igo na kuno anak, be. Mas maayo na si Brent ra mismo may makadiscover sa babae nga iyang higugmaon. Ma, Lo, di ba pwede nga ito magsigisgot anang butanga? Maubot talaga na unya. Eh bahala ka. Basta ka di ko muundang og pangita og mauyab yun nimo, Dong Brent. Lo! Na ako'y kailan nga babae o sa kamodel. Sigurado ko nga magustuhan ni Brent. Ako lang una mo ay ila-ila. O kung makapasa siya na ako na siyang ihatag ni Brent. Sige. Mag-share kong adaw ha. Ano sa mo magkita? Sir Juan? Kakuha pa niya. Sir? Yes. Yani? Yes, Oh, sir. lingkod. Oh, thank you. Tumaho gining mamiling akong amigo na. So, pwede ba tikang ila-ilahon ng mayo? Mao ba? Nakakita na kagbabahe para ni Brent? Oh, perfect ka siya. Sigurado ko nga makauyan gud si Brent niya. Guwapa, buutan, sexy. Dili ba hugma ba oy? Oh. Matinahuron pa yun. Og labaw sa tanan, hingatawa kayo. Para ka na ni Brent pa or para nimo? Ha? Recorded by X Thunder Gaming. Usa ba nang ipanulti ni mo Illinois? Kay mura manggudog ikaw mo'y nakagusto kayo ng bayhana Ay, nakagusto ko niya para sa akong apo. Di na ko anang butanga, oy. Human ako ana. Og ako silang i-blind date karong Sabado. No, di ko makatungalo. Na ako yung mga stars nga i-deliver. Mag-out of town ko. Ay, mo ba? Sige apo, pag-amping. Ay, saon ni na ako matuan na ba siya ni? Atuan na siya, pre. Kay kuya og mangluot to kung di mo tungahon. Ay, mo ba? Didi siya makatunga? Oo, yan eh. Busy manggod kaayo siya. Ay, okay, Roy. Ni amang ka. Ha?
okay ra kay nako nga ikaw akong ikauban. Ay, sa kadugay na sa panahon, pero karon ba ko ni bati og balik og ingon ani. Niya ni pag yun. Ay, Juan, nayabag naman in taon ka. Ay, naunsa taon. Uy, ay, pagano'y nangyari. Uy, katiguan ang taon ni mo. Ay, nisultira ko nimo sa kong gibati ha. Maura na, maura gina siya. Og para gina siya ni Brent. Dili na siya para na ako, oy. Ha. Ay, kadiyot. Eh, hello, Yani. Hello, sir. Ah, Pwede ba magkita? Diretsoho na ti ka ha. oh, Wa ko makasabot na ako ng ano ko. Pero nakasamok kita sa kung una-una, Sir Juan. Yani. Di ko mahimutang kun. Dili ko na ikasulti ni mo. Oo, nahibaw ko. Kada ko kita ugap sa atong edad. Pero kung masugot lang ka, andam kong unong ni mo. Ah, Gusto lang kong malipay. Ug malipay ko kun makakita ko ni mo o makauban lang ka. oh, Yani. Lo, wala may kay balita sa gusto mong irito na ko. Kuan. Ni Atros man dong. Oh, mabalo? Ay, saon nga dugay mo gutang nabalik din eh. Nakauyab na lang hinuon siya. Ah, di ito para ako, lo. Pangita na lang ugain dong. Uy, milagro kay ako na imong papakitaon, lo. Pero sige, lo. Ako rin balas ko kaugalingon, lo. Og salamat kay niundang lagi taon ka, lo. Oy, kada ko kutan ng kwarta nga imong gihatag na ako, Roy. Kay gusto na ako nga mapalit nimo ang imong gustong paliton. Thanks, hon. Kung pwede palang unta, nga mahibaw ang mga tao kung unsa ko kaswerte nimo. Dili na ka mao. Uy, dili, uy. Ano ko tao ikauwati ka? Kaswerte na ko nimo, ah. Kung pwede pala na akong isyagit sa tibuo kalibutan nga uyab ti ka buhaton gina na ako. Sige lang, pohon. Ipaila-ila raw niya tika. Di lang una karon ha. Uwaton sa nako nga makauyab ang akong apo. Lo, niabot yun ang babae pala ako, lo. May uyab na ka? Lo. Og sulod si Mana, lo. Ako siyang naroon ni Sato. Wow! That's good news, anak! Excited ako makaila sa imong uyab. Ma, lo, si Yani. Ako uyab. Wow! Kagwapos imong uyab, anak. Si Mama Elin di ay. Og akong luluhuan. Hi. Lo, hapit na matuman ang imong pangandoy nga magkakita si imong apo sa tuhod, lo. Ha? Mao na, lo, kay mablusa si Yani. Uy. Congrats! Congrats! Salamat in taon kay makakita nagyug ko sa akong apo. Mas maayo din gawas kay preskong hangin. Mura kog malumos dito sa suod nga magtanaw ni Brent ug Yani. Juan, Uy. Juan. Kung sa may gusto ni mo gisulti, ay nalang nagpadayon na ba? Nakita na ko kung unsa ka malipayo ng akong apo diyan mo. Ug may umaabot na kong apo sa tuhod. Pero... Please lang, Yani. Oh. Ayaw na. Okay na ang tanan. Kalimta na to kung unsa may naa na to sa una. Please, Yani. Maybe I didn't treat you, didn't love you
Maski pili na ako nga di na lang maminaw sa iyang explanation para di na ko makahuna-una na kuhaon pa siya o balik. Og okay na ko nga malipayo na akong apo. Dini na lang kutob og dagang salamat sa pagtagad ning akong tambo. More power, Arimen. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita mga higalang kaagi ni Juan nga taga Cebu City ban sa awit ngayang gipangayo. Awit iraglan always on my mind. Maybe I Ang mong kaagi gibuhatan na duha sa radyo ni Carol Marie Hikain o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusta mga higala at mga sukin ti paminaw, kasing-kasing kong gidapit sa paparaw. Sa inyong nagalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usag dawit. I-address lang ni ining tulamanon, handumanan sa usag dawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, takang salamat sa inyong pag